Mga sakop sa Police Regional Office 7 nga nahilakip sa A4 priority sector gisugdan na sa pagpamakuna. Ani ang report. Peace of mind, kini ang gibati ni Police Major Ray de los Rios human nakarawat sa first dose sa Sinovac vaccine. Apil siya sa unang batch sa A4 priority list sa PRO7 sa gipahigayong ceremonial inoculation sa regional headquarter. So karon makinig ko nga at least na anak ko'y moral ascendancy ba nga main ko ninyo nga pabakuna mo nya wa pa man dagay karon nakababakuna naman ko ko nga pabakuna kita. Nakarawat og 300 doses sa COVID vaccine ang PRO7 gikan sa Department of Health 7 nga maoy ilang gigamit. We are given allocation of 300. The remaining 250 will be conducted sa Vicente Sotto na po. Confident ta nga nag-comply, maayo ang atong immunization dire. Unya dili ta magka-problema with regards sa following sa atong guidelines. Adunay 1,700 kapin ka mga pulis sa Central Visayas nga ubos sa A1, A2 ug A3 sectors ang nabakunahan. Naglaom ang kapulisan nga magahinan sila og dugang vaccine supply aron ilang magamit isip mga frontliners. We're hoping for the coming days, weeks or months, tanang kapulisan nato diri sa PRO7 mabakunahan na. Pahimangno sa mga pulis nga padayon gihapon nga mag-amping bisan og nabakunahan na. Samtang adunay 67 ka mga pulis sa rehiyon nga nataptan sa COVID-19 apan sila halos mga asymptomatic. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.